Si John usa ka batan-ong nagdako sa simbahan. Sa iyang pagkabata, aktibo siya sa mga kalihukan sa iglesia. Apil sa pag-awit sa choir o pag-apil sa mga youth programs. Apan sa dihang siya midako, nagsugod siya pagkalayo sa Ginoo. Naapil siya sa barkada nga nagdala kaniya sa mga bisyo, inom, sugal ug walay tarong nga direksyon sa kinabuhi. Sa iyang una-una ang kalipay makita sa kalibutan, sa salapi, kasadya ug mga worldly nga kalihukan or kalingawan. Apan sa dihang miabot ang usa ka pagsulay sa iyang kinabuhi, nawad-an siya og trabaho. Gibiyaan siya sa iyang hinigugma ug naglisod sa panginabuhi. Gibati niya ang kahadlok, kasubo ug kawalay paglaom. Usa ka gabi niya samtang nag-ara siya sa kwarto, nagsugod siya og panghupaw sa Ginoo, nagluhod siya og nagampo, Ginoo, kapoy nakaayo ko, tabangi ko, baliki in taon ko. Sa diyang iyang gisurrender ang iyang kinabuhi sa Ginoo, nabati niya ang kalinaw nga wala niya nasinati sa dugay na nga panahon. Gibati niya ang gugma sa Ginoo nga nagapasaylo ug nagahupay sa iyang kasubo. Nibalik siya sa pag-alagad, nag-aktibo sa simbahan ug nagpasalig nga magkinabuhi siya sumala sa kabubuton sa Dios. Ang kalibutan igsuon naghatag og kalipay nga lumalabay. Apan ang Ginoo naghatag og tinuod nga kalipay nga walay pagkapuo. Bisan unsa kalayo sa atong pagkinabuhi, andam ang Ginoo nga modawat ug mopasaylo sa ato. Basta maghinulso lang ta. Ang tinuod nga kalipay makita diha sa pagkinabuhi nga nag-alagad sa Ginoo, dili sa mga temporaryo nga kalipay sa kalibutan.